Sige. Hello, good morning. Anong magpakaga kaya na? Ah, ubuson ang apo kay sagbot kayo ang mga dianan. Ayahay kayo ng apo man. Ano para dito? Ikutan tangkada. Ito pa hindi tayo pangawa ng kuwan. Puro ba kayo singo? 1, 2, 3, go! Ulaw lagi ko. Ayaw ka, ulaw kayo. Ulaw ko. Dali ko yun. Ulaw ko. Hindi naman maulaw. Ay, slip ko. Ulaw ko ba? Ah, makanta si Yana. Nakalayo ko ba kaya itong baktasan, oh? Sige na. Oo. Lolita. Pwede ka magkanta. Sige, dali. Kanta dali. Ito ha. Para naman makapugot. Sige na. Sige. Sige. Kanta na. Go. Makamali lagi ka. Sige. Ano yung palibot dari oh. Puro sagingan ang mga agianan. Basta bukanta ka, wadi aswang. Sige, kanta. Oh, dali. Mga po para kang mikot. Oh, sige. Ulan lang ba yan? Sige na. Oh, sige. Oh, mo man gani no kay udat man. Sige na kayo. Bugat na kahit pa biyag ba? Dali. Ay, ane. Butang ni ay. Butang ko. Agad na lang ayaw ko na. Sige daw. Ayaw na akong bumitaw. Ay, agad na lang ka. Sabi kasi isa na po daw. Kasi kita kanta. Sagot. Ay, sama to. Bato din ka tanong. Sabi doon. Kanta mo po yan dahon. Nako sa bangko? Oh, kato. Diba? Wangkong ini kopi pandeng saring yumas dikala ya ya orang manmu ato mancikahimu adini lagi Asa ba kayo? Alam mo kasi kasada. Wangkong ini kopi